Mga panghimamat sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, kansang kiningalan na siya way landong sa kausaban. Siya mao kagahapon karon og sa malabot. Maayong adlaw kaninyong tanan diri sa Amerika. Og di ako karon magahimo og espesyal o pinasahi nga paghinabi dinhi sa Facebook o sa YouTube. Sa tuyo lang aron ang tibuok kalibutan may balo na nga ang naa sa nasulat sa Malakias 3:10 matukod na gyud. Sumala sa akong live broadcast kagahapon, daghan mga pastor akong gipangutana may tungod sa Malakias 3:10 unsa may giingon dito. Akong kanang isa-isay karon. Miingon ang Malakias 3:10. Dad-an ninyo ang inyong mga halad ug mga ikapulo sa balayng tipiganan, aron adunay makaon sa akong balay. Ug sulay ako ninyo karon, di ba ablihan ko ang mga tambuanan sa kalangitan, ug ibubo kong mga panalangin nga wala nay dapit kabutangan. Sa diya nga gisaysay kini sa langit ng tuno, nga gipadayag ngadto sa usa ka propeta nga mao si Malakias. Sukad nga nasulat kini sa Biblia sa daang tugon. Kay duha man ka libro ang Biblia, daang tugon ug bagong tugon. Sukad sa pagsulat sa mong Biblia sa Malakias 3:10 hangtod karon 2025. Nangutana ko sa akong live broadcast sa mga pastor nga nakakuyog sa akong live broadcast, nagama na ba ang maong kanang gisaysay sa Malakias 3:10? Ang mitubag sa atong mga live broadcast, mga ordinado nga pastor, bishop, ug di apoy mga pastora ug pastor, uban pa. Ang ilang tubag, mingon sila wala pa. Karon nga kamong naminaw na ko usab dinhi sa Facebook ug sa YouTube, kamong mga pastor o mga ordinado sa asa mong reliyon na, makatubag usab mo nini pangutanaha. Bason pagalig pareha po mo sa pastor nga hintubag sa akong live broadcast nga miingon nga wala pa. Ayaw na ko nagsaysay karon, nang hinaot ko nga makasabot ang tanan. Ngano ang tanang mga Kristohanon, di ko maingon og usar ka Kristohanon, kundi halos-halos nga mga Kristohanon, nagtuman sa ikapulo, nagtuman sa mong halad, apan ngano man nagpabilin mang lisod. Mamaylo, magpa 5-6, ang uban pagani, di pagani kasimba tungod kay ngano huway ikaplite nga unta gahatag mag ikapulo ug mga halad. Dili ni ingon og pagbumba sa mga naghawid ug nagdawat sa mga halad. Kundili ang ato lang gihisugutan karon ang kamatuoran, kay diha sa kamatuoran magahatag og kagawasan. Ako nang gisaysay sa akong mga hinabi dinhi sa Facebook ug sa YouTube nga walay problema sa mga katawhan nga naghatod. Apan makasusubo lang pag-ayo kay nasakyan ang maong gisaysay sa Biblia sa kalibutanong tinguha. Halos-halos ang naa sa Biblia gipaningkamutan sa kalibutanong tinguha, wa ya moy magawali nga naningkamot sa langit ng tinguha. Makaingon ko ni anak ko ngano nakaabot na ko mga laing mga nasod, maurag yapon dagan sa mga halad o kapulo sa mga Kristohanon nga lagi hintuman sa unsay gisulti sa Biblia. Dugay-dugay naman ko diri sa Amerika. Halos-halos ang mga tao sa mga tunog mga halad ikapulo. Bisan pagani ikaw nga naminaw nako karon, usa-usab ka mihatag og halad ikapulo. Ngano man nga nagkalisod man ta.
Nga unta, kung imo yung ayuhon og basa ang Biblia sa Malakias 3:10, mingon ang tumoy dito, ug sulay ako ninyo karon. Di ba blingan ko ang mga tambuanan sa kalangitan ug ibubo kong mga panalangin nga wa nay dapit kabutangan, misulay na ang tanan. Di lang kay sulay kundi kada bulan pagyud. Ang makasusubo lang kaayo pamalandungon nining maong halad o ikapulo. Kay ngano wala matunong. Pasayloa lang ko sa mga reliyon nga naminaw nato ron nga supak ani akong paghinabi. Pasayloa lang ko sa mga pastor nga supak nini akong paghinabi. Apan ang ako lang gipadaygan ko sa Ginoo nining pamagiya kay ngano man wa pay nakasaysay pag-ayo nining maong kahimtanga. Busa nangandoy ko. Di ako Amerika nangandoy ko nga Ginoo, gamit ako sa kaibulungang pamaagi nga matuman kanang tanang gipamulong nimo sa Biblia. Kay sukad-sukad, hapit na lang ko mamatay. Wa pagyud madawat ng gisaad kanang katapusan nga tumoy sa giingon sa Malakias 3:10. Kanang giingon nga ibubu kong panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Kay og nadawat pa na ang mga Kristohanon di maglisod. Ang mga siging hatag og halad ikapulo di maglisod kay ngano man nadawat kung makadawat ta sa gisaad sa langit ng tronong nga panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Kung maghisgot ta og pagkaon na tanan. Kung maghisgot ta og kwarta na kay kwarta sa bangko. Nakadeposito ka, gaan kayo ang imong paglihok-lihok kay ngano man ang gisaad sa Malakias 3:10 natuman. Pero ngano man nga halos-halos sa mga Kristohanon nagkalisod ang nahayahay ang founder sa reliyon, ang pangulo sa maong reliyon. Kay ngano man ang tanang ikapulo tuad didto gihatod kana sa tinuod sumala sa akong pagpaniid. Di man ko manghilabot niya na, pero mo mangguy akong napanid-an sa mga halad, ikapulo og mga donasyon. Og bisan pa sa unsay mga pamaagi sa Biblia. Karon kay gipadaygan man ko ani sa Ginoo, nag-on-the-air ko sa Facebook nga asa man dapita nga yuta nga bakante nga tukuran aning balay tipiganan kon storehouse. Sumala sa kong pangidabi, i-video call yun ako ang tagiya. Iyon siya, sir, na ako'y lute. Akong ipagamit para nining imong tawag sa langit ng trono. Nalipay ko dako sa maong mi-offer na. So ato na ni sugdan. Sa diyang masugdan na ni siya, ang halad ninyo ni atong miagi na itong panagsimba, di sa nato tandugon na siya. Tuwa pa sa video sa Oroquita City ang inyong tanang halad. Walay piso nga matandog pa niya to. Apan sa diyang mahuman na kining akong gipiyal sa Ginoo nga project sa Malakias 3:10 kay wa man jud na magama. Sukad ba sukad? Tanan-tanang mga reliyon akong gipanid-an wa jud katukod ana. Tuwa tanan ang mga halad ikapulo sa mga dagko nga mga opisyal, mga board member unsa pa diha nga sa relihiyon, mga incorporators sa relihiyon. Tuwa dito. Kinsa may nahay-hay. Mukatawa sa ko niya na. Kamura ang mutubag usab niya na. Karon inigbalik sa langit ng trono kay mobalik kay man si Ginoong Kristo. Usana sa iyang ipangutana sa tanang mga magwawali. Sa tanang mga nagbitbit sa ngalan niya ni Ginoong Kristo. Kung panalitan mo yun ang Ginoo, giunsa man ninyo paggamit ang halad ikapulo ug mga halad nga gisulti sa akong amahan nga langit nun nga gisulat didto sa basahon sa Malakias 3:10. Tingali ikaw nga reliyon mo tubag among gitukod og simbahan. Among gi suportar sa buluhaton nimo Ginoo. Wa nay problema kay naatay gingandan og freedom of religion.
Kanang freedom of religion, pwede na imong i-practice o di kang practice kay kagawasan na sa imong relihiyon. Muna usa sa konstitusyon nga gisunod sa tibuok kalibutan. Apan ang gipangandoy sa langit ng trono, dili na mao. Ang unsa man ang mao atong usbon og basa. Kung namoy Biblia basa pod, tan-awa jud og ayo, tutuki gyud pag-ayo ang Malakias 3:10 para nga din makapamalandong ka ug na haumba ang inyong halad, ang inyong ikapulo. Unsa may giingon dito? Dada ang inyong mga halad ikapulo sa balayng tipiganan. I-charge nato nagrelihiyon o simbahan. Wala problema kay ikaw may ga-charge ana. Apan, butangan taon ni apan. Unsa may giingon dito sa Malakias 3:10? Aron, anita anang aron? Aron adunay makaon sa akong balay. Wala gingon dito nga aron adunay ipadala sa headquarter. Aron igasto sa mga pangulo sa nagdala sa akong pulong. Wala. Ang mabasa diya atong hubaron sa maayong paghubad. Aron adunay makaon sa akong balay. Ngano mang gisulti man sa langit ng trono. Kay ngano? Kay ang balay unta sa langit ng trono kay naapamanan ng kalibutan kung aton akseptahon nga mao ang simbahan. Gusto ang langit ng trono nga sa iyang balay naay kaon. Dili kay naay kuwaon kay gasto para unsa i-building unsa diha, wala. Ingon ang Biblia, aron adunay makaon sa akong balay. Sa ato pa ang balay sa Dios ug magtukod ka og relihiyon o simbahan, hinumdumi og imo nang i-charge nga balay na sa Dios, ayaw hilabti ang ikapulo og halad kay ngano iya na sa Dios. Tingali ang mga pastor karon mga suko nako ani og mga kinsa ba diha kay nagdawat og mga halad. Wa na problema pastor kay wa di ko kabuot niya na. Imo nang paningkamot para sa bulaton sa Ginoo. May na lang puna kay makatabang-tabang na sa imong ministry. Apan kung akong dawaton kining klasiya sa gisulti sa langit ng trono, sugda na nato og tukod ang ginganlan og balayng tipiganan kun storehouse of God. Asa dapit? Akong tan-awon sa ako ang record ron. Napilian ako ang usa ka dapit nga mao ang Subahaw Talibon, Bohol. Nga namang maumay napilian ako kay naiusat ka tag-iya sa mga yuta dito. Miingon siya nako, sir, akong i-offer ang akong lote para sa ipangandoy nimo nga matukod yod ang gingandan og balayng tipiganan. Salamat kaayo nimo igsuon nga imong gi-offer. Sugda na nato nagtukod karong bulana. Magpadala ko kwarta para ipalit og halublak. Sunod semana magpadala na po og kwarta para igasto sa mga panday nga mutukod niya na. Dili ko gusto nga katong mga halad nga atong mga tao nga mihalad sa atong House Church Ministries from America nga naa sa Orkita. Dito na to tandugon. Kay wa tay katungod mutandog ni ana. Ang mutandog ni ana kay halad man na o ikapulo man na, ang mutandog ana ang langit ng trono. Unsaon pagtandog sa langit ng trono anang halad ikapulo ug unsa ba diha? Ang gisulti sa Malakias mutoy mutandog. Unsa may gisulti sa Malakias? Aron adunay makaon sa akong balay. So sa ato pa ayo na to ni og pagpasabot. Ako sang i-plaster ni ako ang antiyohos. Okay? Aniya. Kung mahumana kining baong balay tipiganan kun storehouse, sa in English pa ni storehouse man siya. So ato nang markahan dayon og inikahuman, ato nang markahan og storehouse of God. Na usa ka pastor ingon ako, sir, ato na nang markahan og Assemblies of God. Okay, wa nay problema pastor, kamong mga pastor sa Assembly of God, wa problema. Kanang inyong simbahan markahay na niya, pero kini akong itukod, dili na ko na markahan og Assemblies of God
unsabay imarka nga naa dinhi sa reliyon ang kalibutan na ang akong imarka storehouse of God. Nganong mo may akong imarka storehouse of God kay maoy gisulti sa Malakias 3:10 kay ang kanang balayn tipiganan kun in English na storehouse. Basara ko na yung Biblia, storehouse ba? Para makaingon mo, hala, tinuod to, no? Okay, ana na siya. Atong imarka storehouse of God. Nga naa, primero atong itukod sa akong gisulti diya sa Talibon, Bohol. Karon, padayon nun akong hisgot ni kay nindot ni kayo. Dili sugdan ang maong panagsimba anang atong gitukod og di jud mahuman. Ibutang talang mugasto ko arag mga duulan bag 500,000, 300,000 ba? Banat-banat yun ako, tanang sweldo nako, akong ipadalag yun na. Pagkahuman, human na. Sugdan na dayon sa pastor nga akong i-assign anang dapita. Pagsugod niya, unsa iyang buhaton. Kay wa pa may membro. I-anunsyo na to din sa Facebook o sa YouTube nga nahumana ang Storehouse of God naa sa Pilipinas. Ang uban nga mga naay cellphone makadungog niini musulay og adto dito. Islam man na siya. Mangitas lang paagi nga makasakay sila sakayan nga makaadto dito. Kadtong taga dito pod makaadto dito. Pag abot nimo anang dapita, welcome ka sa maong akong gi-assign nga pastor. Sister, taga diin man ka. Taga kuwang ko, taga ubay ko, taga unsa ni hitapi ko. Gaon sa makadiri. Muari lagi ko anang gitukod ni U.S. Edwards America nga storehouse nga naa diri sa Bohol. Sister, ali, sulod. Magsugod ta og simba. Apan sa dili pa, bisag 5 mo ka buok, sa dili pa, sister, mga brother, sa di pa, di amay pagkaon diri. Kaon sa ta. Muna'y buhat sa balay nga tipiganan sa langit ng trono. Dili palingkuron ang maong bisita nga kutoy ang iyang tiyan. Kay ingon ang Biblia, aron adunay makaon sa akong balay. Sayang kayo, hingsulod na ka sa balay sa Dios. Unya, kutoy ang mong tiyan. Ang langit ng trono, ingon nga aron adunay makaon sa iyang balay, aron makakaon ang bisita o ang mga musimbahay. Iningon ang Biblia sa Malakias 3:10, dadaan ninyo ang inyong halad ikapulo sa balay tipiganan, aron adunay makaon sa akong balay. So sa ato pa, ang katong una na tong giala dito sa tuwa sa Orokita sa BDO, ato tong ipawidro. Ipahatod sa maong insard nato ngadto sa pastor nga nagdumala sa atong gitukod na. Ang unang mo na mo to igasto sa pagkaon, ipalit og bugas, ipalit og sudan, og nay sobra tipigan. Ang musulod dito kay musimba man gyud. Kamong mga naminaw mo adto man mo, may wang usulay jud kog simba nang napita. Kay wa sukad masukad. Kanang giingon sa Malakias 3:10, wa pa yun na matukod. Karon kay natukod na, musulod na jud ko ang simbahan. Pagsuod niya, gahatod po na siya halad. Gahatod po na siya ikapulo. Paghatag niya sa pastor, ang pastor nga akong i-assign na anay record. Pizza, hingabot ni si sister, hingatod sa ikapulo. Pizza, mo ni pizza, ana si brother, hingatod sa ikapulo. Kadtong kwarta ha, kay kwarta man na siya. Hawira na sa insard yan pita. Bisag piso ana, dili pahilabtan ako na sa mong pastor nga nagdumala sa ginganlan o House Church of God. Storehouse of God. Okay, nasayop ko. Bago pa mangguning ngalan na. Munang sayop ko. Okay. Na-report. Kada tabo sa kaon, na-report mo ni si Sir Gasto. Karong adlaw na bisita na kong pulo ka buok. Ang gasto ko og 700 pesos. Apil na ang paniud to, wa na ko paulia og wa kakaon. Maunay na gasto. Report na kanunay. Naatayin libro sa mga bisita.
Sister, naamang ka palihog ko og sulat sa imong ngalan og pitsang hinabot ka aning simbahan. Ani ginganlan og storehouse of God. Yung nga, mingon na itong mga bisita, pastor, naman ko ikapulo, pastor. O, dawato na to na, maghimot ta og prayer sa imong pagampo dire. Kung masugda na ni siya higala igsuon ko, ako man yun ning nadawat nga giya sa Ginoo. Matuma na nang giingon sa Malakias 3:10 sa kanang katapusan. Sulay ako ninyo karon. Daghan na kayo sukad na sulat ning Malakias 3:10, daghan na kayo nagsulay og hatod og ikapulo og mga halad. Pero pagtan-aw sa langit ng trono sa halad para niya, sa ikapulo para niya, naglingo-lingo pag-ayo ang langit ng trono bisan di wa ko kakita niya. Ako mismo gibati nga wa jud nalipay ang langit ng trono. Kay ngano man, wala makaon ang maong pangandoy sa langit ng trono nga makakaon ang iyang mga katawhan. So sa ato pa, ayaw na ko ng istorya kay parang di ninyo guol mo pag-ayo. Okay? Kung bungol-bungol mo bulyuin ang inyong cellphone, parang inyong masabtan ng akong hinabi karon. Okay? Sa diya ngay, di am ko Amerika. Mangandoy na ko ng itong amahan. Nagaduol ako sa imong sagradong trono karon. Pinaagi sa ngalan ni Ginoong Kristo. Ang imong pangandoy lang itong amahan nga balay hatdananan kun storehouse natukod na sa Pilipinas. Nakita na nimo ang kahimtang sa maong balay tibiganan. Di ko gusto lang itong amahan nga maguol ka nining dapita. Gusto kong malipay ka. Aron nga ikaw malipay, ang mga halad sa mga tao way makatandog niya na gawas lang magasto para sa pagpakaon sa mga mubisita o musimba anang dapita. Kay wa pag yun sukad masukad, may tabo sa tibok kalibutan. Mamatay na lang ko. Matapos na lang kalibutan, wa pa'y gipadaygan pag-ayo nining klasiya sa ministeryo para nga din mo sulbong ang atong pagpangaliya, pagpangayog panalangin. Sa diya nga din, ibu-bu sa langit ng trono ni akong pangandoy nga mahimo kong milyonaryo dire sa Amerika. Mukatawa ko diyan. Kaya nga naman, makaingon na yung matinuodan eh. Nga naman matinuodan eh. Tungod kay wa na'y nahimong babag sa pagdawat sa panalangin nga katong giingon nga ug sulay ako ninyo karon. Di ba ablihan ko ang mga tambuan sa kalangitan ug ibubu kong panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Milyon ka na higala igsuon ko. Dili ka na usang gatos. Kung ikaw mo apil nining klasiya sa pagampo, kung pastor ka, nag-antos in taon ka sa pagwali-wali, hapit na lang in taon ka mamatay, galisod pagyapon, na nanghigayuna, ihawas ka kay nga naman, naanay nagdala, nga tunay gayod, nga way lipod-lipod, makasabot yun mo pag-ayo, o kini, gipangandoy yun sa langit ng trono, nga may tabo, kay wa pag yun sukad may tabo, kining gigama, kanang giplano sa langit ng trono, nga miingon ang Ginoo. Ang langit ng trono, ang langit ng amahan miingon, aron adunay makaon sa akong balay. Muna'y pagbati sa langit ng trono, sa langit ng amahan. Apan pagpadala sa iyang alangit ng anak, nga mo si Jesucristo. Unsa na po'y gisulti niya sa iyang mga apostoles. Usa sa iyang mga apostoles, ang iyang suod-suod nga mo si Pedro. Basahan ninyo. Ang Juan 21, 15, 16 o 17. Sa 15 maingon ang Ginoo, Pedro, gigugma mo ba ako? Mitubag si Pedro, oo Ginoo, gigugma ko ikaw. Unsa may tubag dayon sa Ginoo? Pakana ang akong mga nating karnero. Tukma ni sa ato ng giplano nga sugda na karong simanaha, karong bulana, ang maong
storehouse of God nga naa diya sa Pilipinas. Basara ko na ninyo ng Juan 21, 15, 16 o 17 na sayo bako. 16 ingon siya, Pedro, gigong mo ba ako? Kaduang pangutana. Mingon si Pedro, oo, Ginoo, gigugma ko ikaw. Nasayod ka, Ginoo, naigugma ko nimo. Mingon dayon ang Ginoo, tagda ang akong mga karnero. Pagtagad sa karnero sa Dios, paglamano, sayon kayo. Pagtagad sa karnero ni Jesucristo, pagpahiyom, sayon kayo. Kanang pagtagad sa ilang kapitos o kalisod, mao na kinalisuran kaayo. Kung imo ning gibati, ngano nagatagatag kog mga tumagbakid mimisumay. Grocery, ug uban pa, mga pastor, naghatag kog para pang pulpito, gamit ko para pang ministry. Ngano man, usana sa katumanan sa Juan 21, versikulo 16, tagda ang akong mga karnero. Kaya wa pa na sa Biblia, di ko magbuhat-buhat ani. Ngani ka ng atong giplano karon, sugda naman na karon si manaha. Gapaabot na lang ko og nay masugo na ko nga magpalit og halublak, magpalit og kanang kabilya, iplastar yun daan tanan. Mao na nga nagplastar na ko unsaon na ko pagpadala sa akong income dire ngadto anang dapita. Mao na nga ikalipay ninyo dako kamong mga followers nato, kamong mga tagpaminaw, hinumdumi wa ko magdalag reliyon. Di po ko mo atake og reliyon, si kinsa man ko manghilabot og reliyon, wa man koy katungod niya na. Di po ko magpaaron-aron nga kini mo ni ako mo ni makatug langit, si kinsa man ko. Ang importante lang nga na matuman ning gipangandoy sa langit ng trono, kay dugay na kaayo ni nga pangandoy sa langit ng trono ang Malakias 3:10. Kung atong butangan og pitsa, ang pagsulat sa Malakias 3:10 midaga nag 400 ka tuig kapin, ana pa ang Mateo. Sa pagsugod na og pagkatawo ni Jesucristo, ang kalendaryo ni adtong higayuna common era. Kadtong pagsulat ni Malakias, ang kalendaryo atong higayuna BCE, before common era. Apan sa diya nga nagsugod na og ministeryo si Jesucristo, mao na ni ang gingalag common era. Pagkahumag kamatay ni Jesucristo, nagsugod ang atong kalendaryo ED kun after the death. 2025 na ta. Pila na katuig nga gisaysay ang Malakias 3:10. Nagama ba ni? Waya mo. Gi-charge og mga reliyon, mao na tuwa tanan ang mga ikapulog halad sa reliyon. Kinsa na hayahay. Kamura ang mutubag diana. Ang mga membro galisod kayo. Di gani kakaon. Sirhan pagani ng uban og kuan unsa pa diya. Luoy kaayo ang mga tao nga nangandoy untag langit ng panalangin, pero wa yu ka bantay sila niini. Karon giayo na ko ni istorya karon parang inyong masabdan unsag yuning gipadayag sa Ginoo sa akong kinabuhi samtang di ako Amerika. So samtang ko naginabi niini nang hinaot ko nga inyong sundon kanunay ako mga live broadcast dinhi sa Facebook ug sa YouTube. Kay parang nga diin, bason pagkali makatabang-tabang ko sa unsa ninyong kinahanglanon nga espirituhanong mga butang. Nang hinaot ko nga nini akong hinabi karon dinhi sa Malakias 3:10, way nasakitan niini. Kung dili nalipay. Nalipay ko niya tumiagi na akong pag-live broadcast mga pastor, hingkuyog sa akong live broadcast. Hingtugan yun sila. Mingon yun sila, sir, wala pa yun na magama. Ikaw gabag-o na minaw ka na ako karon, kung pangutanon po ka na ako, bilang pagpastor ka o ben founder ka. Nagama na baning giingon sa Malakias 3:10, balay dadanan, balay tipiganan, sa in English, storehouse. Nagama ba ni? Wala. Kung ikaw ang mutubag sa tininood. Pero imong ipalingkamot sa imong reliyon, minyo ka nga nagama na. Mo nang ihatod ang mga halad sa imong reliyon. Ang dakong pangutana, natuman ba tong giingon sa langit ng trono, nga giingon nga aron adunay makaon sa akong balay. Kung nasipyat ko niini, muundang ko. Kay
nagagiya lang ko sa mga katawhan sa waya mo'y kamatuuran. Sayang kaayo ang ilang pagpaminaw unya di ay way panalangin. Sayang kaayo ang ilang pagsunod nako nga di ay paingog impierno. Muna nga kung nasipyat ko ni ini, muundang ko kay ngano ako ning tulubagon unya sa langit ng trono sa panahon unya sa langit ng husay. So daghang kayong salamat nga kamo nagapaminaw ni ini. Nang hinaot ko nga way nasakitan ni ini, pasaylo ako mga founder, mga pastor o uban pa nga kasupak nini akong gisulti. Apan naamang tay ginganlan og kagawasan. Freedom of religion. Ang freedom of religion, pag-practice, kagawasan na muna. O di ka mo practice, kagawasan ni muna. Muna gingalan og freedom of religion. So daghang salamat. Hangtod sa sunod nga panahon, paabutan ninyo ang akong matagkaroon unya nga paghinabi sa pulong sa Ginoo dinhi sa Facebook o dinhi usab sa YouTube. Hallelujah! Praise the Lord! Dalaygon ang ngalan ni Ginoong Jesucristo kansang kiningalana. Siya way landong sa kausaban. Siya mao kagahapon, karon og sa malabot. Daghang salamat.